duman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Mahigugmaong Amahan, nagpasalamat kami sa gasa sa among ginikanan. Panalangini sila sa maayong panglawas, kusog o kaalam. Tagai o ganti ang ilang mga sakripisyo sa kalipay o kalinaw. Giyahi sila sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi ug ilikay sa tanang katalagman. Hinaot nga isip ilang mga anak, kanunay namo mapakita ang among paghigugma, pagtahod o pagpasalamat kanila. Ginoo, among gisalig sa imong mahigugmaong pag-atiman ang among mga ginikanan. Amen.